pinaagi sa simple kasaligan nga pagtuo. 1 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 14. Ug ang grasya sa atong Ginoo midagaya sa hilabihan uban sa pagtuo ug sa gugma nga anaa kang Kristo Jesus. Pribilehiyo nimo kanunay ang pagtubo sa grasya, pag-uswag sa kahibalo ug gugma sa Dios. Kung imong huptan ang matamis nga pakig-uban ni Kristo, kini imong pribilehiyo nga matagamtaman. Diha sa kayano sa mapaubsanong pagtuo, hangyo ang Ginoo sa pag-abli sa imong pagsabot, aron ikaw makaila ug makadayeg sa bililhong mga butang sa iyang pulong. Sa ingon makahimo ka nga motubo sa grasya, motubo sa yano masaligon nga pagtuo. Siguruha nga ang imong espirituhanong kinabuhi dili mahimong kabos, masakiton ug dili epektibo. Adunay daghan nga nagkinahanglan sa mga pulong ug panig-ingnan sa usa ka Kristohanon. Ang kahuyang ug pagkadili makadesisyon, makahagit sa mga pag-atake sa kaaway, ug bisan kinsa nga mapakya sa pagtubo sa espirituhanon nga pagtubo, diha sa kahibalo sa kamatuoran ug pagkamatarong, kanunay nga mabuntog sa kaaway. Ang tinuod nga pagtuo kanunay mulihok pinaagi sa gugma. Kung motan-aw ka sa Kalbaryo, dili aron sa pagpahilom sa imong kalag sa dili pagbuhat sa katungdanan, dili ang pagpahiluna sa imong kaugalingon sa pagkatulog, kundili ang pagmugna ug pagtuo kang Hesus. Ang pagtuo nga mulihok nga magputli sa kalag gikan sa lapok sa kahakog. Sa diha nga kita mokupot kang Kristo, pinaagi sa hugot nga pagtuo, ang atong buhat nagsugod na. Ang matag tawo adunay dunot ug makasasala nga mga batasan nga kinahanglang buntugon pinaagi sa kusog nga pagkigubat. Ang matag kalagi kinahanglan nga makig-away sa pagtuo. Kun ang usa sumusunod ni Kristo, dili siya mahimong hait sa pakigsabot, dili siya mahimong tig-a sa kasing-kasing ug walay simpatiya. Dili siya mahimong mapahitason, ni makagamit siya og mahait nga mga pulong ug maisog sa pagbadlong ug manghimaraot. Himuang ang hugot nga pagtuo sama sa usa ka kahoy nga palma, modulot sa iyang motusok nga mga gamot ilalom sa mga butang nga makita ug makabaton og espirituhanong kahayahay gikan sa buhi nga mga tuburan sa grasya ug kaluoy sa Dios. Adunay usa ka atabay sa tubig nga nagatubod ngadto sa kinabuhing dayon. Kinahanglan nimong dal-on ang imong kinabuhi nining tinago nga tuburan. Kon imong isalikway ang imong kaugalingon sa pagkahakog ug lig-unon ang imong mga kalag pinaagi sa makanunayon nga pakig-uban sa Dios, mahimo nimong mapauswag ang kalipay sa tanan nga imong masugatan. Mamatik na nimo ang gipasagdan, mopahibalo sa mga ignorante. Dasigon ang dinaog-daog ug nawad-an sa paglaom, ug kutob sa mahimo, muhupay sa mga nag-antos, ug dili lamang kamo magtudlo sa dalan paingon sa langit, kundili maglakaw kamo sa maong dalan sa inyong kaugalingon.